and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Ayaw ka balaga. Napakoy dagang pangortahan. Napay dagang mga tindahan nga magatabangan dari na ako kung protection. Buhay kaya punta, di ba? Wa ba na mahibaw isa niyong kalihukan? Ambot. Pero nga, bahala sila. Commander Lucio, Saman, balhin na lang lagi sa martial law. Ato na lagi dapig sa militar. Dako pati nga kayo og allowance. Secured pa kayo ta sa martial law. unsa man? Na kay kaila sa militar? Kuna Ansa man? Mobalhin ka sa militar? Sayon naman na. Dali raman na. Imo lang ipangtug-an ang imo mga kauban sa kalihukan. Wa na. Kwarta na. Nakabalik kay kaila sa militar. Kay makiksulti ko. Yay! Kinsa man. Sige lang, sayon na. Na ay mga militar nga perme na kong kurom sa madyong. Kuya, wag na ni mo katino. May gani kay wadi ako ni mo ipalikya. Okay, salig na ako. Hanad kay ko ano eh. Hawd kay ko anang mutabon sa mga taong sadan sama nimo. Nalimot ka? Diya pa man ganito eh, mi attempt og rape sa usa ka estudyante nga nag-OJT. Sa usa ka trabahoan nga akong gitabangan og limod. Nga wa mahitabo. Ug ang OJT, mo'y nahog nga makaluluoy. Pero hinuon, ang amigo na kong nag-attempt og rape, na-grounded hinuon siyang gitrabahoan. Pero ang balik naman sa pagtrabaho kay maro sad kod. Parehas na ako. Humba kayo sa pagkamaro. Ang pinagin sunod ha. Sayod ka ba yun? Malimdan ni mo ang mga tao. Pero ang imong kaugalingon mismo, ug ako mismo, dili ka makapamakak. Kay tinuod yun, nga nakiglampiyong kagit na ako. Da, kapila may pagpamakak, oy. Kapila may paglingin sa huna-huna sa mga tao, eh. Pagpamakak lang? Ay, sus! Hawad kay ko, anak. Bisag mag-unsa pang mga tao, huwag tang na sila sa akong kabakakon. Basta ha, masugot na ka ha. Ato parang inegosiyet, kati. Unang-naon pa natok mayo. Oh, di pa day final? Dili ta maglirik, kati. Di ba ako kagyud? Kunoon sa ko. Suspendido lang ko. Oh, kawas na lang. Tiwalag na lang sa NPA. Maulagi, nga huna-una to maayo. Madilikado ang akong kinabuhi niya na, kati. Labanan ka man sab sa militar. Panalipdan ka man sa militar. Di ka man pasagdan sa militar. Pitas na siya. O sige, sige. Ugma mo decide ako, kati. Okay. Mo decide na kaugma ha? Pero ka ng pabor nga mabalhin ka na sa militar. O lagi, kati. Oo. Klain sa ng kati, uy. Mura man nagkatol si Buwano. Katol man na, uy, Lucio, uy. Niya pa eh. Di mo ba? Anak ko sige isang pizza akong ngaan. Ilisin na ka ng Lucio kung naata sa mga tao. Makatawag ka lang Lucio na ako kung kita lang doon. O, someday mong gusto nga kung itawag ni mo. O ikaw, sa'yo gusto mo. Bibo? Ano sa to? Bibo? Oh, ikaw. Bibo. Ganahan ka sa Bibo? Dismalar man na aron, dili ba hibawaan si mo asawa? Aw, ulit tao man day ka, no? Ano naman taan ng mga alias-alias?
sige, sige. Bibo. Pero ang ako ba? Lain na paminawan na ng kati, uy. Sa mali gusto nimo. Katol. Ba diya, uy? Bala ka diya, uy. I love you, Bibo. I love you, Bibo. I love you, Bibo. I love you, people. Love you. Sir, ang hotline na, sir. Bubbles? Yes. Colonel Ronald Joaquin speaking. Oh. Is that so? Ah. Good job, good job. That guy is a hell. Wow. He is a hell. Thank you, buddy. Bye. Isa to, sir. Padaol nga rin, Loy. Labayon ta ka ng asteron. Dimungkog ka. Lingkod, dimungkog ka. Sir. Taga-Nisa ang nanawag. Nisa? Oh, taga-Nisa! Nagbaybaw na ko sa laing report ni Rudy. Laliman ka, Loy. Usa na ka commander karon si Rudy sa usa ka kuta. Laliman ka na, Loy. Dimungkog ka, Loy. Usa na ka commander sa NPA si Rudy. Dimungkog! Laliman ka na. Dimungkog. Epektibo kay Rudy. Maudi ay nga dako kayo pagsalig ang hepe sa Nisa sa dimungkog kay maayo gud kay siyang laki. Hamak nimo nga commander na siya sa mga komunista. Nga mapungod mo ka, sir? Unsar ko ng commander sa NPA, itandi ni mo nga full-fledged kernel ka man. Kahilasa na nila. Commander mo unsa? Di magani magkamao mo marcha? Ayaw itandi si Rudy kay Major siyang dimungkog siya. Ug tanawa ang nagsunod-sunod niyang kalapusan. Layo na ganit kaayo ko kung itandi sa dimungkog. Di man nalisod, sir. Di man gid malimod nga rin namo. Nga rin lang namo, ha? Well, abots gawas? Napikal ka man ko ni Rudy. Di na kinapikal! Natingob og hinurot na kalagot og kapungot ko anang dimungkog gid ako. Unsa may atong buhaton, sir? Niya! Nahimong commander si Rudy kay siya ang gipuli sa commander nga nakalapas sa mga lagda ug balaod sa mga pesteng komunista. Gisilutan ang maong commander na suspenso. Sir, ang teletype. Kara. Mao na akong giatngan. Kay madod pa ni paring boy sa Nisa nga iyang iteletype ang tibuok detalye ngano nga nahimong commander ang dimungkog. Laksiaw niya dayon na papel kung mahuman na kay atong basahon. Yes, sir. Dira, sir. Abe, Naginam-hinam ko, sir. Unsa man na, sir? yara! Unsa man na, sir? May bulig ang panahon ug higayon. Pasakta ko, sir. Commander Lucio. Commander Lucio di ay angan sa gipulihan sa dimungkog. Niya ang background ni Lucio. Maunay si Rudy aning iyang kalaki. Loy, na kay misyon dong. Ato na ko, sir. Good luck. Thank you, sir. Siguro agyod nga mabaling ni mo siya. Yes, sir.
Ungkog kang dako. Pong, Kadi malas ah. Di na ko. Malas kayo. Huwag ni puhunan. Kasi mo puli niya. Ako'y puli ni mo, Ding. Oh. Uy. Niyam dining duol kay sa Ginoo. Ikay puli diri, Loy. Hurot ang puhunan ako, Loy. badya mo ay. Parihas lang mong lusyo da. Bisan katig yun na. Ikatig yun ninyo. Ay. Hi. Hello. Ikay puli ni Daddy? Oh? Military sub ko, sir? Bata-bata na sa Ginoo kati. Right hanan ni Colonel Ronald Joaquin. Wow. Basta maamigo ko nun na to ang bata-batas Ginoo. Madool sab ko na tas Ginoo. Tinuod na? Loy angan kati. Tactical Sarge kakaroon, Loy, no? Master na, Ding. Master Sergeant. Kasugas promosyon na. Mura magkwitis. Buutan man ta, Ding. Sa to'y ingon mo na ko, ma'am. Matot ko. Tinuod ba nga madool sab tas Ginoo? Kung maami ko na tong bata-batas Ginoo, Loy. Oo! Karon dayon ingnon ko ikaw. May uban ka na ko sa paraiso. Loy, naon niya ko isulti ni mo, ha? Na ako'y tuyo ni mo. Importante kaayo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!